Ikalampo kaya lang itong next generation. Amen? Doon ay isa ka babae, nakaanak siya puro mga drug lord. Isa ka babae, anak niya puros laki, puros nagdruga. Naningkamot ko sa igsoon, ampo og sagbayon sa Ginoo, adlaw gabi patulungan ko niya duha, giludhan niya mga pangalan sa iyang duha ka anak nga mga drug lord. So, nahitabo igsoon, namatay siya, wala gid siya kakita nga nabangko ang iyang duha ka buong anak. 20 ka tuig niyang inampo. Pagka 21 ka tuig namatay siya, wala siya nakakita nga ang iyang anak nabangko. Pagkamatay sa inahan, kining duha ka buong anak na priso na yun. Nga naman, nawan ang paglaom yung duha ka buong anak na sa kuslanan, wala tayo inahan. Nang rape, ang usa, nanulis, nadakpan sa pulis, priso. Karon igsoon, kay dito sa prisuhan, doon na may jail ministry. Doon na may mga pastor na nagwalay dito sa prisuhan. Naaba na nga nakaduwag siya sa pulong sa Ginoo, nindawat siya sa Ginoo, nakatuloy ang luha, nakadawat siya sa luwasan. Silang duwa ipagawas. Pagawas silang duwa na mastor. Amen? Namatay na ang gahampo. Wala siya nakita sa iyang gahampo nga babangko. Pero grabe kayo ang tubag sa Ginoo. Bisan namatay na siya, kining duha, igamit Ginoo sa Ginoo. Ayaw niya underestimate ang prayer. Kaya muna'y mag-build sa atuang generation. Dunay usa ka inahan po, nagsalig siya kay buutan yang anak. Wanay gampo kay buutan lagi. Kani anak din ang kinalang po buutan ba sinulundon. Walay ampo sa yang anak. Ni abot ni dako ang anak. Kabalo ka sa nitabo sa anak ito. Gikan sa pagkabuutan nahimong kurambado. Hangtod na laman namatay tungod kay gitulis siya, nasa gitulis siya gipusil. Namatay na lang siya sa pagkaburbado, pagkatulisan. Ang hinungdan, ang inahan, walay inampuan sa iyang anak.